and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Human ko niya ikaw matagi sim gagawasan. Iampo na lang niya ako. Kay basin mo na lang unya kini ang katapusan tang panagkita. Basin humanta ka mahatod sa ubos. Ikasugat ko mga pulis. Og ila ko mapatay. Alvin. Kung may tabo gani unya ka na, nga mapatay ko sa mga pulis, alaot ko. Kay di ko gyud makabot ang hustisya. Nganong mamatay ka man? Dili ka lang di ay mo sukol sa mga pulis. Ampo lang gud nga malinahon aron dili ka mamatay. Makigpinusilay sa di ay kanila. Di ko makigpinusilay nila. Udagan ko taman sa akong ginawa aron maglikay ko nila. Kaya di ko gusto nga makigkamatay og pulis. Apan, kung ila na ganiun niya kung makorner, maahat na lagi ko sa pagsukol. Kaya di magi ko magpadakop nila. Di na ko magpapriso pa. Sakit ra kaayo sa akong bahin nga mabilanggo nga wa ko isa. Sige, di ka una. Kay mo ato pa ko sa sapa. Maliko ko. Kuyugan ta na lang ka. Kaya basig makasugat ka unyag mga daotang tao dito. Bahala ka. Kung imo kong sundan. Basta kay para na ako. Dili pa kumutuo sa gisulti mo nga dili ka daw tano. Kay dili po ang palaod nga mo papriso og taong way sa. Nakaingon ka lang ni Ana, Junice. Kay wa ka man masayod sa matuod. Wa ko sa dili ako ang kriminal. Busa di ko musugot nga mabilanggo ko. Sa nga wa ko mabuhat. Di ko kini ikatukod. Layo-layo para ba itong sapat daw? Ay, kikiyawan manuon ko eh. Mas may pag nagpaupa nilagi ko ni Alvin daw. Pero bakala na. Sige naman bitaw kong agi din eh. Uyog mi nga maliko. Padayon na lang yung ko eh. Dili ko kasi hatagan sa tanan kong piyansa. Dili ko mahatag og maayong pagtagat niya. Kay mura o. Lain na ba ang pagtanaw ko niya daw? Mura, hapit na kumaluoy niya. Dili mahimo. May panan ako. Busa dili mahimo nga mupansin pa ko og laing laki. Ino ko! Bitay na! Bitay ka ng nasunahan! Manuhulisin ako! Ginukod ko sa bitin! Tama! Tama! Ay, Kano! Patay na ang nakumbitin nga! Naigo sa pagpusil! Alawa! Nilakaw kag yun! Nga wa magpauban ako! Kung na pa ko maabot, wa na! Gibalikusan ka na ng dako kay nga bitin! O gitukob ka na! Sige na, paghilak! Niyan ako! Sige na, padayon na og lugsong sa may sapa. Aron makaligo ka na. Kapag daw sa tubig. Dili ba kakabalikan sa ilanat ko? Hindi lang tanong kabigi. Pero lamig mo kayo piling ko. Di lang ko magdugi ko. Ang importante nga, makaliko ko. Oh. Si Alfred. Naaras siya sa tapling sa pa. Nagtanaw na ako na dali. Karoon na ako. Iyan akong ihatod sa may kinausan na kinabakay mo. Ug maayo unta kung iyan ay tinudlo ng iyang kisulti.
Gusto na ko mapaulit sa ako. Gusto ko nang masusi ko. Patay, uwa pa ang akong baana nga si Renana. Na. Ikawas na siya sa sapa. Niya, sa paingon nga ni. Naa ka man gud magpatugod diha sa ako'y ilisan. Ato sa layo ka, kay mag-ilis ko. Ilis lang ko diha. Mutalikod lang ko. Di sa kumutanaw ni mo no nga mag-ilis oy. Ikaw na siya akong tanawon. O kung dili ka mapahawa, ako'y matos unangan. Aray ko dali mag-ilis sa luyo ning dakong punuan sa lubing. Pagtita gid ay. Kung buhatan ko siya og dautan. Mura ra ba og dunay ikasarang sa pagpanalipos yung kagalingon. Bugo yun. Magtita gyud sa lugar. Mo na isulti nimo sa doktor. Oo ba? Mo ba? Mao ka na ba? Busog ang doktor nga magkagawas na ko ugma. Gi-check up ko niya. Bagaw man, mingon siya. Nga pwede na ko magkagawas. Uy, mayo noon kung mao ka na. Wala, sige. Ato ka lang unya pagpakalagsik sa bahay. Karong hapon, bayaran ko na ang tanantang mga obligasyon ng ospital. Aron ugma sa sayo sa buntag, magkagawas na dayon ta. Mao ka na, iho. Nabayaran ko no ang tanantang balayranan ng ospital. Si Christy Ledesma ko no, mibayad sa tanan. Bahala siya. Basta kay wata mga yun niya. Pasagdi siya. Nabayaran man ka siya. Basta kay di ako magbalik niya, Papaulo. Dili cute. Renan, kinahanglang pangandaman mo kining tanan ang bahay ni Christy. Kaya di ka siguro ko nga budot-dot yun nimo kining bayana. Dako siya gusto nimo. Pusa buhaton yun niya ang tanan nga magkabalik ang kanhin ninyong kagahapon. Kanang di na gid mahitabo, Papaulo. Giluwa ko na siya. Busa. Dili na mahitabong kanon ko siya pagbalik. Natapos ang tanan tali ka na mong duha ni Christy. Wa na ko makauyonin imong gibuhat, Christy. Gibuwagan ka na ni Adtong Rinan. Unya ikaw pa ang bibayad sa tanang mga balayranan sa ospital? Igo lang ko nga mihatag og gamay nga kantidad, Dad. Kay mahal ko siya. Ayaw pa makak! Kaya gi-follow up ko ang tanan nimo mga kalihukan. Ikaw ang mibayad sa dakong balayranan sa ospital. Kay ugma, mugawas na ang maong lalaki. Okay. Nasusi mo naman ka. Wala ko'y mahimo. Nga nang malimod pa man ko. O wa masab ko'y angay nga ikabala ka. Kay akong kwarta ang gibayad ko sa ospital, Daddy. Og dili imo. Christy, giingnan ko na ikaw nga kalimti ang maong lalaki. Kay wa kay ugma nga paabot sa maong tao. Dili ka ba gyud makasabot ka sultihan? Daddy, husto na ko sa edad. Og may kaugalingon akong negosyo. Basta palihog lang. Ayaw ko gilabdi sa kong mga kalihukan. Wa ko'y gihimo nga dautan aron mahimo kong gukdon sa balaod. Igo lang ko nga naning kamot aron mabalik na ko ang lalaki nga gimahal ko sa tibuok ko kinabuhi. Mahal ko si Renan. Busa kuhaon ko gid siya pagbalik. Og dili dautan ang buhaton ko. Kay biyudo na siya. Wa pa kita ang patay nga lawas siyang asawa. Busad dako pa ang kahigayunan nga mukalit og tunga kadtong Junis. Wa na'y tunis nga mo nga pa, Dad. Gipatay na siya humanlugusa sa mga taong kriminal. Busa biyudo na si Renan, Daddy. Og panahon na nga magbalik kaming duha. Di yun di mo ka manduwa ng imong anak sir nga hiklimtan katong Renan. Kaya dako siya gugma sa mong lalaki. Wa say ugma nga mapaabot sa maong lalaki, Dario. Kay buwagan lang gihapon siya niini. Pida sa niya Rita Christie eh. Anong di o sabi siya makahatag anak ko eh. Pida, dirip lang na ako testing na. Piti-piti yung agi. Pida,
Sino may dato nga di kahatag anak? Husto mo tani sa vitamina, sustansya, mga mahalon pag yun ang iyang gitumar. Sa gamay pa siya. Idato ko mo, di ba, sir? Pero may ayaw. Hindi magkahatag liwat. Abi mo, Dario. Nagmahay biya ko kung anong si Christy pa ang nahimo kong anak. Pag, Gusto ginunta ko nga usa ka lalaki ang akong anak. sama na ko, sir, no? Nahibaw gyud ni anak namatay kong asawa, Dario. Ibaw, eh. Apan babae gyud ang gihatag sa kahitasan kanamo. Mau na. Gusto pa unta ko nga manganak kami lain. Apan namatay sa aksidente ang akong asawa. Sa sakyanan nga iyang gimaniho ug namatay kini. Antod, sir, patay ka po nun, sir, no? Mao nga usar gyud ka babae ang among anak. Usar ang gibilin kan ako sa namatay kong asawa. Sir, kanang kuhan ba, sir? Mabigta, sir. Nagbinyon ta kaglain, sir. Ano matuman mong gusto nga makaanak kaglaki pa, sir? Sumba ko, parehan akong naong, sir. Dario, human mamatay ang akong asawa. May duha ka babae nga miagi sa akong kinabuhi. Apan wa makahatag ka na akong anak. Mao nga wa ko'y gipakaslan kanila. Oh, lapalapasan natin mo, sir. O, Papalad ba, sir? Palasan natin mo. Usa lagi may mo na imong liwat. O usap pa gyud ka babae. O dili pa gyud mo sana pa, sir. Kay saan pagdaghan ninyo nga dili ka man makaapo. Kay dili man makaanak, Senyorita Christie. gusto unta ko, Dario, nga sa dili pa ko mamatay. Makita ko si Christy nga magbalipayon. Nga makabaton siya o sa kalalaki nga tinuuray nga nagmahal ka niya nga makadawat sa iyang apan. Pero ang problema, anak, kay tuwa siya may gugma sa kalalaki nga dili yun makadawat sa iyang diferensya. Kana, Ah, bright ko. mao ginigikaguluan ko pag-ayo, Dario. Bitaw, gol man jud ka kay baong ko, sir. Kinapanglantawan ko nga maghilak o mag-uulang ang akong anak kung padayon siya nga mahigugma ni Altong Rinan. Tungod kay way gugma kaniya ang maong lalaki. Wa, Dario. Naara siya ay. Ganihara man na siya ng sige kinuktok diha. Lam kayo siya kiuna-una sa akong tanaw. Maayo lang unta og dili mausab ang iyang una-una daw. Kay gusto na kayo ko makapauli sa amo. Gimingaw na kayo ko nila ni mama o papa. Ug labaw sa tanana. Gusto na kit kaayo kong masayod. Buhi o patay pa nga kung bahala nga si Rinana. Karon hapon, buhian ko na kining akong bihag. Ug pag-inusara na ng unya ko nga mupalik og tungas din eh. Kung panangit doon ko pagbalik sa mga polis. Apan di ko na mahimong usbon ang akong desisyon. Nakasaad ako niya nga buhian ako siya. Busa tumanon ko ang tanan ko kisaad. Kalawang ko ni mo ang kiunahuna din eh. Ang imo bayang gisaad ha? Nga imo na kong ihatod sa patag karong hapon. Mao ni akong ginahuna ron. Kung pananglit buhian ko na ikaw. Unya karong hapon. Ug kalit nga may ikasugat ko mga pulis. Ako na lang gid unyang usa mo balik og tungas dinhi. Mag-inusara na gid unya ko. Ako pa ikaw. Kung makasugat ka og pulis, surrender na lang ubalik, uy. Lisod kaayo kung ikaw na lang unyang usa mo balik og tungas dinhi. Wa ko na unya ikasulti-sulti dinhi. Kay ikaw naman lang unyang usa. Kung mahitabo, mapareha ka na ako nga ngahilantan, na wag gyud makaatiman nimo.
Bahala na lang mag-inusaraw niya kung nga mubalik din og tungas. Basta, kaya di ko magpadako pagbalik sa mga pulis. Junis di gid madawat sa kong konsensya. Na mabilanggo ko sa pagpatay. Nga wag yun ako mabuhatan. May mo bang mangutana na? Kinsa man di ang gipatay sa inyo dito sa Mindanao? Nga ikaw ang napasinginlan? Ha, Alvin? Ang pinangga kong inahanan. Unsa? Imong inahan ang gipatay? O ikaw ang gipasinginlan? Oh, Junis. Ako'y gipasangilan nga mipatay sa pinangga kong inahanan. Aban, kinsa? Kinsa man di ikaw ang matuod nga mamumuno? Og usa man pagkahitabo ang ikaw man ang napasingilan nga mao'y nagpatay. Ha, Alvin? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!